Dong Romel, Ah, naunsa man ka? Ngano na ginuktok man ka diha? Naguna-una lang ko sa akong katong kahimtang, di ba? Lisod kita. Nya. Napagid tayo duha ka anak. Mao lagi dong eh. Nya, ang atong panginabuhi, ang pagpangumarket. Onya. Unsa may plano nimo? Ah, nagkita mo mi ni paring undo ganiha, day. Hmm? Nagkinahanglan ko daw tao ang factory nga iyang gitrabahoan. Onya. Mo trabaho ka? Mao lagi untay plano nako. Kana kung musukot ka. Ganun dili man. Nga para man na sa atong kaayuhan. Ah, sige dong. May bawa si paring undo nga mukuyog ka. Klaro di pre. Akong una ba, kung di ka ganahan nga mukuyog na ako, aw, mangita na kog lain. Ah, nagduha-duha mo gud ko pre kay basig. Di niya musugot si Ivy. Nya okay man di siya. Nga mularga ko sa Cebu. Maong gianhi ta ka. Ah, sige, panganda na ha, kay ikuyog ka na ako sa Cebu. Day, ato na ko ha. Kay nagpaabot pa ron si paring undo na ko si Pierre. Sige dong. Ayaw kalimot ha. May pamilya ka nga imong gibiyaan dinhi. O day, ug mao ni ang hinungdan nga moadto kog layo aron mahatagan ta og kaharuhay sa kinabuhi. Salamat dong. Magpadara ko nimo igsweldo nako, ha? Day, ang mga bata ha, ayaw pasad di. Ako rin mahibaw nila dong. Ah, sige na lakaw na kay basig mabiyaan ka sa barko. Amping dito. Salamat ay. Kung baan hinuon ka? Ha? Ngano man pre? Abi ba na ako, di na kang dayon ba? Gaya ni mo. Di na mahitabo pre kay trabaho nga ko tuyo. Nalangay lang ko gamay. Ah, okay, okay. Ah, dali na, maglukat pa tag ticket. Tara. Ah, salamat in taon kay nakasugod ang trabaho. Hinibting trabaho ah, kay dili init. Unya, kumusta ang iyong pwesto, ha? Okay na kayo pre. Kaya ra kayo. May noon. Pag binutaan lagi din niya, aron madugay ka din eh. Ha? Okay? Ah, oo pre. Oh. Ay noon. Dok, Ay. huwag naglingkod din eh. Kay alin na lang ko malingkod. Ah, way naglingkod diha. Para imo gina, Jane. Guwapa niya. May ama lagi kay gwapo nga kauban. Ay, ila-ila sa demo. Akong kupare si Romil. Pre, si Ah, Jane. Hi, Jane. Hello. Guwapan si Jane da. Ay! Oh! Yawar ko nimo pre. Kamdi na. Naunsa ka? Ha? Uwa man. Wag taon. Kanina raw ang kabantay nimo, oy. Imong gisundan og tan-aw si Jane. Kabantay di ka pre. Wa, wa, wa. Ako pa. Ay, bitaw pre. Gigumpahan ko niya ba? Oh, og sayang lang kay karon pa mo magkita. Og May asawa na ko pre, ug may mga anak. ah, mao na, mao na, mo tani sumpay ra ko nimo. Og pre, mo na yung una ko nimo ha. Busa ayaw gid pada sa imong gibati ya. Una-una nga may pamilya ka nga nagkinahanglan nimo. Pre, undo. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Mel. Ah, eh, Jane, ikaw din ha? Ah, may tuyo ka na ko? Nag-snacks na ka? Wapa. Imo na lang ni oh. Ha? Ah, ayaw lang eh. Sige na, good. Gapilan biya ka na kog tuyo. Nya mo balibad ka? Ah, ah, salamat Jane ha. Sus, salamat, salamat pa ka diha. Mura mo hinuon kang dili kauban. Ah, Kauna biya na ha? ah, oo, oo eh. Salamat Jane. Ay, nausap ko. Di mo hinuon ka makatawag ka. Nagsige naman hinuon ko huna-huna ni Jane. Hey, langasan nimo di. Oy, pwede ka matuog ya. Ah, nagunaw na ako sa akong pamilya, pre. Ah, nagpadaan na magkakakwarta ni Maring Ivy pre. Oo, pre. Nagpadaan ako niya. May noon pre. Ah, una lang kong tuog nimo pre ah, kay gikapoy ko sa akong trabaho niya eh. Sige, pre. Ah, Asa di ka maglaagan ko wa kay trabaho, Mel? Aw, wa Jin eh. Anara ko sa mong gipuy-an ni paring undo. Ah, kalaay gud di ay. Ah, tagi sigling ang imong kaugalingon, uy. Dili kay puro na lang trabaho. Ah, Jin. Ugma, wa man trabaho. Kuig ta ha. Ah, ah, asam ta? Suri-suri lang gud. Pawaas kalaay ba? Ah, kuan Jin. Basta, kay manuroy ta. Sige na. Uy, Imo na lang imong tagay. Jin, abi na ko manuroy ta. Nakiginom lagi ka na ko. Kini good. Ah, mao naman ni, suroy naman ni. Kay wa man trabaho. Ah, ah, ah? Asa may gusto nimo manuroy tag baldig planggana? Ikay pas ano ya ako'y singgit. Ah. Siyaw sa kada. Bitaw Mel, uy. Ti, magaling ako chat-chat, bawas ka laay, good. Mao ba? Ikaw do, seryoso kay ka. Ah. O, sa man, karon pa ka nakasuway tagay nga, babayang imong kauban? Oo, Jin. Na, dinhi sa syudad, mural nagwa, uy. Usahay gani, na magtagay dinhi. Mataa palagis babae unya, ang lalaki tiguang na. Ah, unsa? Sige na, uy. At ani paspasan aron mas malamig atong tabi kun musod ang alkohol sa atong lawas. Medyo lipong ko Jin eh. Dali asa nimo malipong, uy. Dili di ka tig-inom? Ah, panagsaroy. Mainom ra ko kung naay okasyon. Aw, Biliban ako ni mo eh. Wa mo ka mahubog. hubog taon. Sisiro kaya na ako ng inom, uy. Ngayon sa man, mapauli na ka? Ah, pwede sad. Pwede pa dog. Unya na lang ko mong pauli. Mupahuway sa ko. Sure? O lagi. Sige ta na. Hmm? Mangita tag atong kapahuwayan. Katug na ron. Maulian ka. Anya, makapauli na sad ka. Makatawag ako nga. Di ka ka. Uy. Anong tutok mo ka na ako? Dali sabi. Sapak sana ko. Unsa? Ibagoy. Ibago ko nga. Naipog ka na ako. Roman, ayoko. Miyan mo eh. Ikaw ah. Inosente pa kay kong tanawon pero... Kusog na kang malabok. Uwaabot ko kalihok nga imo kong gikutan. I love you, Jim. I love you too, Romel. Unsa? May nitabo ninyo, Jane? Oh, pre. Uyab di mo. Aw, uyab lang eh, pre kay. May nahitabo naman mo. Paita na unsa ng taon ka eh. Di mo ta kaingon ana ba? Mausab ka nga na naabot ka din sa Cebu. Huwag di ko magtuo, pre, nga mingin ko. Ay, Kasama mo ko sa kong asawa. niya unsa man nimo ana? Ha? Aw, nainay ka naman eh. Padayon na ni. Oh, pre Romil. Ilan na kay kayo nga, minita po na to. Huwag ka ba bumahay? May namang man ko. Nga, malipayan man ko uban nimo. Bisan pa, okay. Ingunti ka nga may asawa ko, may mga anak. Romel, parehas raman to. Ha? Unsa parehas ko? Minyo sad ko. Ubay usa ka anak. Unya, tuwa sa probinsya. Unsa? Jin, huwag ba naman nakitubaw ka na ako? Na may pamilya hindi ka. Akong ibalik ang imong pangutana ha. Ngano nitubay man sa kanako? Naminyoon ka. Kay nakagusto ko nimo. Naarman din na. Parehas na itong gibati, Mel. May gugmasat ko nimo bisag ninyo ko. Ngayon sa amin na ito nga. Puro sa tabi niya. Dili lang ko ito magsapa. Dili man sa nga, kita rin inong ini ba? Daghan ang parehas nato. Chin, Romel, dili na ako gusto nga mawa pa ka na ako. Tungod kay natutnan na kaayo ko nimo. Ingon mo sa ko, Chin. Mahal na ka ko. Mong bahala na. Di na magbuhag. Itago agad na ito ang atong relasyon. Ibaw ko nga sa ang akong gibuhat. Pero di na ko mahimong piyaan si Jean. Kay nadutlan ako niya. Sa pagkakaroon, padayon pa ang tinago-tago ng mga relasyon. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan, kaagi ni Romel, nga taga-gihol nga Negros Oriental. Uban sa awit gayon kita ngayon, awit nga rituhan, nagmamahal kahit bawal. Kahit ito'y bawal. Ang mga kaagi gibahatan og duha sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga suking paminaw, kinasingtasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.